What's up mga achop? Welcome back. Dire ang ko. What's up mga achop? Welcome back sa akong channel. At doon na napud tay video karon. Kung unsaon na to pag-download og music nga walay copyright. Bago na to sugdan ang video mga achop, palihog kog like ug subscribe sa akong channel. Ug pakipindot na lang pud sa notification bell aron updated ka sa kung umaabot ng mga videos. Daghang salamat. Ug dili na nato dugay-dugayon pa. Tara na! Alright mga achop, diri ta mag-download og mga music nga no copyright sa ato ang YouTube Studio. Click nato ning Chrome. Guman i-desktop site sa nato ni siya. Click nato ning desktop site. Para daghan tag makita or mura siyag desktop ang forma sa atong cellphone. I-type nato mga achop youtube.com. Tapos i-click nato ni atong profile sa pinakataas right side. Tapos YouTube Studio. Pinduto nato ning note icon or music icon nasa pinakakilid left side pinakababa. Kompleto ni diri tanan mga achop. Nani siya yung mga sound effect. So click nato ning sound effects. Pili lang mo diri mga achop, dagan kay tag ma-download diri. Sure gyud nga walay copyright. Testingan nato ning isa. Pinduton lang inyong play icon diri sa kilid mga achop. So dagan kay tag mapilian diri. Pwede pud ta magpili og kategory mga achop. Click lang natin yung category, search. Dagan ni siya kompleto. Na emergency, horror, household, crowds, doors, sports, tanan-tanan, ni diri tanan kompleto na ni mga achop. Diri na punta sa music mga achop. Search lang nato. Ngita tag genre. Click lang nato. Kompleto po ni siya diri mga achop. Akong ganahan diri kaning pop. Tapos apply. Diri ko nagakuha og mga background music sa ako ang drone footage mga achop. Mas ganahan ko ning sa pop nila na genre. Kung i-download na nato siya mga achop, pinduto lang nato ning download sa pinakakilid sa right side. So inaana lang pag download mga achop. 100% yun nga dili ka ma-copyright claim diri kung diri ka mag-download mga achop kay sa YouTube Creative Studio man ni siya sa ilaha man ni, tapos authorized man ta nga maggamit sa ilahang music. Kunta nagustuhan ninyo ang atong video karon mga achop, palihog na lang kog like ug subscribe sa akong channel mga achop. Dagan kaayong salamat.